Kining kingdom daw dis kalibutan mahimo ni kingdom sa atong Dios o ni Kristo. Unya siya mohari diri sa kalibutan kay mahimo maning kingdom forever and ever. Motibot pasabot niya within 1,000 years mohari gyud siya diri. Dili siya moadto langit diretso. Ihatag pa sa Ginoo ang reward nato nga di mo puyot daw within 1,000 years. Awa na day kagulanan. O bitaw na ang gingon ni Jesus Christ na din ato ng pangitaon ug labaw sa tanan ato ng dawaton kung makaplaga nato na ug kinsa may muandam anang kingdom, kinsa may nakakaplaga ng kingdom, o bitaw na ang mga messenger. Matod pa dito sa Matthew, ingo pa ni Jesus Christ sa 23, giingan niyang para sa mga eskriba na din mga hypocrite nga naman wala nila gitudlo kung saan pagsulod sa kingdom sa Ginoo. Kaya nga naman, bisan sila, diligid sila musulod sa kingdom sa Ginoo. Kaya ang kingdom mangod sa Ginoo is, muna kong giingon sa inyo, lisod. Unang niingon dito sa ni Apostol Pablo nga, kung musulod mo sa kingdom sa Ginoo, daghay mga trials. Kaya ang pagsulod sa kingdom sa Ginoo, budinay nagyuta kay kana. Ang Ginoo na ay magbuot. O bitaw nang gitawag na kingdom. Anang kingdom, ang meaning sa kingdom is dominion. Anang government, rules. Muna nga diin kita, manulod ana, nga siya mo ay mag-guide nato, mag-domain nato, nga tanan natong gusto diri sa kalibutan, dili na pwede. O bitaw nang giingon sa Ecclesiastes, na mas maayo pang muadto ka sa balay sa mga nagbangutan o nagbalata ba kaysa adto ka sa pistahan. Ay ang pagpangalagad sa Ginoo is mourning. Anong mourn ba? Mag-mourn ta ba? Mag-uulta? Dili ingon mag-uulta kay walang-wala ta ko dili. Although nakita na to ang mga tao naglipay-lipay diri sa kalibutan, samantalang kita kung musulod ta sa kingdom sa Ginoo kay dili naman na pwede i-deny naman nato. Kay dili man taga kalibutan ta kun dili taga langit man ta unya usulod gyud ta sa kingdom sa Ginoo. Kay kanang kingdom sa Ginoo gidala ni Jesus Christ gipakalaog re mo nang niingon siya the kingdom of God is at hand naana na mo na nga din mo na atong pangitaon na musulod ta kung musulod ta ana dagang gyud trials kay kanang kingdom man gud nagabadlong alam sa mga buhat sa kalibutan. Kay kanang spiritual man ko ng kingdom nga gingon ni Jesus Christ, which is wala nasabtan sa mga tao. Kung ito na ninitak na ato iskutan ning about sa kingdom sa kalibutan. Ano yung gingon diri sa Exodus, ang Ginoo gusto gyud mo hari diri sa kalibutan. Ano man? Aron kita, yung gingon din sa Exodus chapter 19, verse 5 and 4, 5 and 6, no? Tingnan pa niya din sa Exodus 19, 5 and 6. Now therefore, if we will obey my voice indeed, and keep my covenant, then ye shall be a peculiar treasure, peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine. Verse 6, and ye shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words which thou shalt speak into the children of Israel. Manigingon ni Moses, kung kita daw kuno magtuman sa iyang mga covenant sa saad sa Ginoo, himuon tag peculiar kanang special people ba, murag bililhon nga bahandi sa tanan o labaw sa bahandi o labaw sa tanan katawhan. Kita ang kwan sa Ginoo, special ta sa Ginoo. Kaya timan yun ta sama karon ang Ginoo nagaprotektar nato. Ug matod pa niya dinhi kay ang tanang katawan niya man pero doon na siya peculiar kanang special
treasure ba, like na special treasure, bililon nga gitawag og butang sa kalibutan kita ang mga tao. Kung kita mo tuman sa tanan ug magbantay ta sa iyang kubinam, labas sa tanan ug ningon siya dito, himuon ta niyang kingdom, gigarian sa mga press kanang pagdaig ba, tanang priesthood kaduna kay dugo o pagkatawhanon nato nga magdadayeg lang sa Ginoo. Mo nang gingon kingdom of praise kanang mga pariunon ba. Kay dito magod sa langit, wa tay laing buhaton pagdaig lang. Wa bitaw nang gisultihan ta may tungod ining pulong sa Ginoo, which is mao kani ang Espiritu Santo nga giingon ni Jesus Christ atong guidance, atong comforter na din kita tudluan sa kaniya diri kung sa atong buhaton dito. Una ta kung ato sa langit o sa iyahang balay within 1,000 years, wa bitaw na nga ang magbalantay mo na mag-andam sa dalan. Kay nga naman, kinsa man daw matubang sa Ginoo, usa man siya ka refiner, mo na nga kita, i-refine usa ta niya, limpyuhan ta, hugasan ta, kakanitanan nato mga binuhatan nga kalibutanon, mawala ni, kung kita tao rin sa kalibutan, mausab ta sa atubangan sa Ginoo, ma-born again ta, nga dili na ang atong unahuna mo ato ang palabiyon, ilabi na kini panahon doon na. Sa tinuulan ngayon ko kamo, wala na yung 2 years. Wala ta kabalo, ingon na po ninyo wala yung 2 years. Kaya nga naman, every sign nga, ipadala sa Ginoo din nadabulan na. Ikaw ba mo itong earthquake, famine, pestilence in diverse places? Tanawa itong earthquake. Every month na sa ato, ang bagyo. Every month na. Ang matagbulan na ito, karoon na ang pangalan sa bagyo. Munang nagtuloy-tuloy na ang tanang mga pahinumdom sa Ginoo. Kunya kining human sa COVID, a little time lang ihatag niya. Paon yun niya ang COVID-19. O bita na kung karoon kusog kayo mo muawit, kung ngilang na inyong kakusog nga muawit. Kay basig dili na tinuod inyong kusog muawit, pagabot sa gawas diyay, mahadlok dahil gapon mo. Pero kung kita, lukato na sa Ginoo nga diin, kwao na niya ng COVID-19 nga diin, ang ato ang government, o declare na nga okay na magsimba na ta, diyan na mo mag-shout kay kadaugan na nato. O bitaw na yung ayaw ninyo kalimtin ako mga wali kaninyo, sa diyan nagsugod ang pandemic, mao to inyong guidance, mao to ang purpose, mo bitaw to nagwali kun ninyo nga nung naaning pandemic, kay mao kani ang pahinumdom sa Ginoo nato, nga din ang Ginoo nag-warning nato, ang Ginoo nagatag nato sure provision na din kita manlulod. Mo bitaw ni karon akong mingon kaninyo, panahon na nga pangitaw nato ang gingarihan sa langit. Kay kung nakita pa natong gingarihan sa langit, nagbadaogon utata. Dili utani maabot ning gitawag og pandemic. Di utata mahadlok kay ngano man naman ta sa kingdom sa Ginoo, pero mo na hinungdan nga nahitabo ni, kay wala pa ta sa kingdom sa Ginoo. Usa lang ni ka-warning. Kay kini tanang pulong nga nahisulat, kani adto hangtod karon ug hangtod sa umalabot nga diin nga ang Ginoo mo anhin na matapos na ni iyang giingon nga pulong sa Ginoo nga pangandam. Samtang wa pa niabot ang Ginoo, always gyud na mangandam. Samtang wa pa niabot ang panahon sa Ginoo, padayon yun na nga mangita ta. Kaya nga naman, dagang kayo mga bulot mo nato niya sa Ginoo, nga aron kita mahimong pure. Ma-pure ta niya ba? Ma-refine ta niya. Maputli ta niya, mabalaan ta niya, masanctify ta niya, aron makasulod ta dito sa gingarihan sa langit. Labaw sa tanan ka, kita makabaton og kalinaw, kay matod pa dito sa kasulatan, without peace and holiness, no one shall see God. Mabita na ninitag na nagsulti gud pulong sa Ginoo aron makabaton og kalinaw, bisag naalang mo sa balay nga din wa mo kasimba, mao ni sa ligi ninyo kay ang Ginoo nagpahinumdom ini sa diha nga diin mawala na gali ning COVID-19. Nagpaila nga din ang Ginoo naglukat na itong usab. Lukaton man tanya usab karon ako mingon, Lord kanusa man minimo lukaton aron wa kami sa simbahan. Nga din uban ang kalipay ug kasadya. Kaya di gusto ang Ginoo nga muanita sa simbahan walay kalipay ug kasadya, di ta malipay diri.
mo na yung ipainundong na to nga din para karon naata-under sa tunglo sa Ginoo usahay kita malipay mani diri, di ba? Manampong mangganit na sa baba kay ngano man tungod kay ngano man naay na badlong na to apan ang Ginoo sa tinuod lang magatag siya time aron sa diha nga moabot na gani ng time. Kanang inyong pagsinggit karon dili pa nakadaogan kay wala pa mata. Nakalabang ining gitawag og pagsulay sa diha nga malabangan na gaya nato ni pagsulay adto na mo sa balay sa Ginoo with joy and gladness. Mo nang giingon therefore the redeem of the Lord mo return na siya dito kay kaniadto pa gisulti pero ang mga tao wato nagsimba nga wala gyud kalipay og kasadya nga wanya tan-awa nga di katong iyang giatuan balay ito sa Ginoo pero karon mao ni akong giingon kaninyo panahon na ni nga musulod ka kay kaning kingdom. Mo na ang provision nato bisag moabot pa ng dako kagubot diri nga maghari pa ng tao diri dis kalibutan aron mo buntog nato apan do na tay Ginoo nga nagahari diri nga di nang iyang gingharian forever and ever. Mo bitaw na kining kingdom atong gisgutan ngano man musulod na ta og mudawat ta ini og mo mangita ta ini una mangita ta ini unang niingon si Jesus Christ seek for the kingdom of God. Ingon ni sa Hebrew gisulti dito kamo nakadawat sa kingdom nga dili mauyog. Ingon pa ni Pablo sulod na mo sa kingdom sa Ginoo. Enter into the kingdom of God bisan matod pa niya lagi pagsulay. Mo ni yang gingon din because sa libro ni Daniel sa sulat sa sulat ni Propeta Daniel sa chapter 2 verse 34 mo to atong nahibaw-an nga diin doon naman go'y gitawag og stone was cut out in the mount katong bato nga nibungkag sa rebolto katong stone nga dili binuhat o dili gihikap og kamot nga di nahulog lang mo to'y gipasabot diri ni Daniel mo katong kingdom that cannot be shaken ug the kingdom that cannot be destroyed. Kunya katong kingdom mo to'y nibungkag sa tanan mga hari diri sa kalibutan. Nga diin ang Ginoo nagbuot ini mga hari diri sa kalibutan. Ang mga kingdoms nga niabot dinhi ang Ginoo nagbuot ana. Wa tay nungdan sa verse 44 ingon pa ni Propeta Daniel ha. And in this day of these kings shall the God of heaven set up a kingdom which shall never be destroyed, and the kingdom shall not be left to other people, but it shall break in pieces and consume all the kingdoms, and it shall stand forever. Kaning kingdom nga diin katong bato nahulog mo to ang kingdom nga gisit up sa Ginoo. Ano sa man nag-sit up ang Ginoo? Kinsa may nagdala sa kingdom nga gikan sa langit, di ba si Jesus Christ? Mo nagingon ni Jesus Christ ingon pa sa mga manulunda sa sulat ni Jesus Christ nga di ang mga manulunda nagpakita sa mga magbalangkay sa kirnero niingon siya maayong balita alang kaninyo kayo sa kabata na tao na ug mao na ang giingon po dito sa Isaiah nga tanang bataan ako na mo-govern muhari dis kalibutan o bitaw na nga din katong kingdom nga gisit up sa Ginoo nga nibuntog sa lagway ni damo ni Bukadnesar ang revolto mo kato ang kingdom nga nanaog sa kalibutan nga mao na si Jesus Christ. Kadin katong kingdom gikan sa mountain o bato mo to ang gitawag Mount Zion. Mo na yang gingon diri mo na ang muhari diri mo bitan ang manunod ta kay bisan pag moabot ng mga gingharian diri nga ang magdumala ana ang mapintas nga mga ang magdumala ana kanang magmarka sa mga tao dili ta mamarkahan kay naman ta sa sulod sa kingdom sa atong hari. Labi na nga din ang atong hari si Jesus Christ. Nga ang Ginoo, although ang si Jesus Christ di pa na mubalik siya pero nagtudlo siya nga diin himo na to sa kingdom sa nasa sa langit nga manulod ta kay ang kingdom manggod gibilin ni Jesus Christ diri. Nga mao kana ato ang sudlon aron mao na ang maka-provide nato nga dili na ta angay mahadlok anang siksik sa tinuod lang. Dili rapture of provision kaya ang rapture isa lang ang tagitawag o transportation nato ngadto sa 1,000 years. Pero ang gisugod yun sa Ginoo nga sulod yun ta sa kingdom. Kanang gingon sa Hebrews, kingdom that cannot be shaken bisag moabot pa ng mga kagubot diri. Nga ang Ginoo man lang gyapon nagbuot ng mga kingdom na, di ba?
Atong giingon sa libro ni Daniel. Mabita na ninitak na atong hisgutan ning about kingdom aron may pawgid mo kung unsa gini nga kingdom sa kalibutan. Nga din ang atong kadlukan dili lang gini kang pandemic kana kung moabot yun nga hari nga di ang iyang pamalaod magmarka. Na halos ang uban pamatyon niya mo nang gikadlukan sa mga Christian ang dili ka pamamiliga patyon man. Mo bitaw lang ang sulod sa kingdom sa Ginoo kay ang Ginoo mo atong provider. Siya mo ay magdumala nato, siya mo ay magpanalipod nato. Mo na yang gingon din niya, ang first kingdom diri sa kalibutan sa tinuod lang. Ako ni penunduman ninyo. Although katutong gibasa nga diin sa Exodus, ang Ginoo muhimo gyud og kingdom diri sa mga tao. Himuon gyud ang kingdom ang taniya dinhi. Nga kanang kingdom sa pagdaig nga magdaig lang ta kanunay sa Ginoo, pero wala na nahitabo. Mo bitan ni hinungdan ang Genesis naghisgot about sa pirmirong kingdom ng kalibutan. Sabi naman kung sa pirmirong kingdom ng kalibutan, nga din ang Ginoo nagbuhat sa tao, kanya ang gibuhat sa kingdom sa mga tao. Sabi naman sa katong Tower of Babel. Katong Tower of Babel, moto ang giingon sa Ginoo nga nahimong unang kingdom jud, ingon pa sa Genesis chapter 10 verse 10. And the beginning of his kingdom was Babel. Mao gitoy unang gyud nagbuhat og Babel. Unya katong Babel, do na to'y meaning. Katong kingdom nga gitugot sa Ginoo, ang meaning ato, iyarang bungkago ng mga tao. Di bulaago niya tao, mo nang kumangutana kang anong nagkalindahin atong sinultihan tungod sa Tower of Babel. Ang kingdom manggod, ang ilahang kingdom na gihimo yun nila nga diin, muadto manggod sila og panganod, muadto langit ba, tuturo nila ang ilahang building nga mutukod yun, mga maabot yun sa langit. O ito ang Ginoo, di na gusto kay nga naman, imbis ang Ginoo magarit nila, lahi man ang ilang tinguha, sila may magbuot, sila kagalingon, nga kung mahimong tanawon nila ang langit. Kung kinsay nagpuyo dito sa langit, patunungdan ang Ginoo ningon, ato ni bungkagon nila ang mga sinultihan. Aron di sila magkasabot, kay lain naman sila sinultihan, walang di na lang sila magpatayon buot o hingarian nila mga kong tower. Mato inungdan nga kung mga tana mo, nga nung naiinsik na ay mga Hapon, na ay mga Amerikano, na ay mga Hudiyo, na ay mga gitawag lain-lain pinulungan, tungod atong Tower of Babel, kay gibungkag to niya. Mato yung first kingdom that, di-confuse niya ang mga tao, di-compound niya ang mga sinultihan ba, gibungkag niya ang mga sinultihan. Muna dita ang ay mabalaka na, mato pa niya din Sa Genesis chapter 11, verse 9, ingon pa niya, therefore is the name of it called Babel, because the Lord did there confound or confuse the language of all the earth, and from hence did the Lord scattered them abroad upon the face of all the earth. Munang giingon nga sila, wa kapadayon pagbuhat silang kingdom kay nga naman. Ila tong gibungkag sa Ginoo, gibungkag sa Ginoo kay di gusto ang Ginoo nga din dunay maghari diri nga mulungkat. Mao bitaw na kanang 666 42 lang na kabulan. Tulo na nakatuig tunga. Pero di ta nga maslog kana kay naaman tay kingdom pod. Ano yang gingon diri pod sa Daniel, no? Sa diin ang Daniel chapter 4 verse 17 and 25, ingon pa niya din niya, this matter is by the decree of watchers and the demand by the word of the Holy Ghost, to the intent that the living may know that the Most High ruleth in the kingdom of men, and giveth it to whom, matod pa niya, so ever he will, and set it up over the business of men. Mo bitaw na kining mga kingdom diri ang Ginoo ray nagbuot. Alam mo nagdita ang mga sud anang 666 ang muhari natin nga mo marka kay ang Ginoo ray nagbuot na. Mo bitaw na ang Ginoo nagatag provision bisag naa na kay pagbuot man na sa Ginoo may tabok yun ha. Mo po na hinungdan ang Ginoo naghatag og provision nga din do na sa kingdom diri. Kay gusto gud ang Ginoo muhari diri. Mo bitaw na nga kita manulot ka sa kingdom sa Ginoo nga iyang giingon. Ano man? Ingon pa niya din about sa kingdom ha. Kaning mga kingdom, moto kung gingon ang first kingdom is Babel. Ang meaning ato is compound the language, kanang nakalinlayan itong language. Ang ikaduhang kingdom, katong kingdom ni Saul, niya din
Wa man ko'y hari ang Israelites. Si King Saul mo yang gipili niya. Pero nahibaw ang Ginoo kini si King Saul. Disobedient ni si King Saul. Nga mo ni hinungdan si King Saul, namatay siya unfaithful. Although siya gipili sa Ginoo nga mahimong hari within 40 years, pero naaman sa iya ang mga paghalad sa Ginoo nga di isa gipili siya sa Ginoo, di siya matinudanon. Kaya nga naman, di man siya mutuman sa sugo sa Ginoo. O hinungdan na wala ang iyang kingdom. Dihatag niya kang David. O hinungdan ingon din ang the third kingdom is the King David. Namatod pa niya, ang Ginoo nag-enthroned. Ang Ginoo naghari po niya ba? Namatod pa niya, itawag ko katong kingdom ni David, Jerusalem. Namatod pa niya dito, the capital city of Israel. Nga din ang Ginoo na dito. Kaya nga naman si David is nangalagad manggod sa Ginoo. Kung gipangayog yun niya sa Ginoo, kung sa'y kabubukon sa Ginoo, o ang Ginoo nagatag kaniya og righteousness. Si David lang ang nagbuhat og mga buluhaton diya sa Ginoo, justice and righteousness. Munang ningon siya, the commandment of the Lord is pure. The judgment of the Lord is sure. Muna yung gingon. Sigurado yun. Ug matod pa niya, ang mga commandment niya is justice and righteousness. Kanang gibuhat ba? Nga di nga diya sa pagdaig niya sa Ginoo, mo bitaw hinungdan nga natukod ang templo sa Ginoo sa sulod sa iyang kingharian kay matod pa niya sa iyang kasing-kasing may pako nagpuyo sa gwapong puloy-anan samantalang katong Ark of the Covenant taalang gyapon sa tent. Mo hinungdan ang pari niingon kang David kay ang pari gisultihan sa Ginoo nga ina na si King David nimo nga di patukori ko og templo. Pero dili siya ang utukod kun dili yang anak pa to si Solomon nagtukod og templo diya sa kingdom ni David. Kay ang kingdom ni David ang Ginoo na dumala. Moto ang gingharian nga gipakita sa Ginoo nga ang Ginoo nag-uban. Tanawa si David bisag kinsa iyang kalaban wa gyud makabuntog kaniya. Mao na nga di surrender ka ng mga hari sa kalibutan kang David. Mao na hinungdan ang nagsunod niya si Solomon. Mao na ang gingon the fourth kingdom is si Solomon. Nga din ang iyang gingharian nakabaton og pahulay kay wala may makigubat kay kuyaw man iyang amahan. Kay ang amahan niya nga si David ang Ginoo may manag puyo sa iyang gingharian. Ang kingdom sa Ginoo tuwa kang David, tuwa sa Jerusalem. Kunya dito gitukod ang templo, mo na hinungdan ningon siya pangitaan ninyong kingdom. Although kita nahimot ang templo, kinahanglan ka ng tinuod nga templo nga ang Ginoo kanunay kauban nato nagpuyo nato, wato ta sa iyang kingdom. Pangitaon nato na iyang kingdom, ang kingdom sa Ginoo ingon pa ni Apostol Pablo is righteousness. Kanang mga buhat sa pagkamatarong ba sa pagsimba sa Ginoo kanang acceptable ba? Kanang madawat ba dili lang kay muanita di sa simbahan nga di wa ka kabalugyon. Sabi nimo nganong ni anita diri? Sa tinuod lang bisag taliwala sa pandemic ni ata diri. Mo nagiingon ni David sa Psalms 91, kinsa katong nagapuyo sa sikretong balay sa Ginoo, under siya sa landong sa pagdumala sa Ginoo, panalipdan ta bisag moabot ang pandemic, dili na makabot nato. Bisag kanang mga gitawag og manunukob, dili na katukob na ito, inaata sa balay sa Ginoo. Mo bitaw nang mingon ko ninyo, kining balay na ang pangalan sa Ginoo dili, na ang pulong sa Ginoo siya nagahari dili. Mo bitaw nang nagtuunta about righteousness, kanang wanita dili, kanang right yun ba na atong gianhi dili. Kung sa may hinungdan nga nung ganita dili, kay kita anak sa Dios. Ito ba ka anak sa Dios? At yun ka sa balay sa Ginoo. Kunya, doon ay tuyo ang Ginoo dili natin pagabuhaton ka ng mga paghala dia sa Ginoo kay kining balay ngun ni Solomon wa niya ni buhata katong templo wa niya buhata ni para mosulod lang tao kung dili ibuhat para sa mga paghala dia sa Ginoo. Katong balay gitawag to og halaran, mga sacrifice nga i-offer nato dia sa Ginoo kay daghan kay tay angay i-offer nga mao nang gingon ni Malakay nagapangawag pa ang tao sa offering. Although sa tithes dali ra kayo na pero ang offering sa tinuod lang ang mga tao nasaag. Kaya nga naman, hangtod karon gikawat nila ang offering. Tinuod man, kaya daghang kayo ang offering nga di gisulti ni Moses,
Ang pamaagi atong unang panahon, nga wagid nila buhata sa mga parasyon mga eskriba. Labi na ta, kay way nagtudlo na to kung sa itong mga offering nga di angay na ito ihatag na sa Ginoo. Pagkadaghan sa offering, mga 5 ka buto, daghan naman ang 5, di ba? Nga wa na buhat sa usa ka tawo sa diyan nga buhat sa simbahan. Wa bitaw na nga di ato nang hisgutan. Ingon pa niya ang fifth, the kingdom followers of Solomon ang David. Katong mga kingdom ang sunod ni sunod kang Solomon, nahimo tong gitawag og departing, nibiya na sila sa Ginoo. Ang Ginoo atong una nakikuban kang David hatod kang Solomon. Pero si Solomon nasaag pagyud. Nasaag si Solomon tungod sa kadaghang asawa niya. At ito niya sa siyang asawa, taga dito yung asawa magsimba. At ito siya simba, wala siya nisimba sa templo nga gipabuhat sa iya sa Ginoo. Wabit sa inungdan nga diin, katong nagsunod nila mga hari, mga departing to, kanang bibiya ba? Wabit sa inungdan na wala ang giharian sa Diyos. Wala na din, ang ikaunong na kingdom, maunang natutod ang Babylonia. Ang nakabuntog sa kingdom sa Israel nga mga hari itong unang panahon sa diyan nga niabot ang Babylon. Kadi si King Nebuchadnezzar, within 70 years na captive sila. Matod pa nila dito. Nagkadto si King Nebuchadnezzar gidamgo nga diin sa tupag gold nga gitugot sa Ginoo nga katong mga Israelite kay nibiya naman sa Ginoo, giadto na lang sila sa king harian ni gitawag og Nebuchadnezzar. Na-capture sila dito. Mo to hinungdan nga diin ang Babylonia. Mo to ang nagdumala sa mga Israelite nga diin wala na nagilang Ginoo. Wala na nituo sila Ginoo. Mo tinungdan nga din 70 years nga din ang Babylonia mo ay nagkuhan sila dumala kasi sila kasimba. Alos magani kung magampo sila. Tanawa si Daniel, nagampo si Daniel. Nakitaan siya. Gitambog din siya dito sa kanang langog nga may leon. Mo nang gingon ang Ginoo gamanan bisag gitambog siya sa langog nga may leon. Ang istorya dito tulo ka adlaw wa makana ang layon karon katong leon nga mao tong butmo gyud kayo pagabot ihulog si Daniel. Kaunong dayon, apan ang Ginoo nga ato ang gialagaran nga ilahang Dios buhi, gamanan, mo tong gipatak-on to ang bamba sa mga layon ug si Daniel wala nakaon. Ug ang ikadua nga diin wala ni simba kang Nebuchadnezzar, katong tulo ka tawo, kadin si Shadrach, Meshach, Abednego nga gisugo sa ila nga din ang dili gani muyok sa iya sa panahon nga din mangyuko na ilabay dito sa hudno sa kalayo. Tungod kay sila nangalagad sa Ginoo, bisag gisugba sila sa kalayo, wa sila nangasunog. Kuyaw kay nang gahuman na sa Ginoo, di ba? Usad na atong ginalauman ron. Usad na atong gisaligan ron. Kay bisag kun say may tabo nato, ang Ginoo kauban nato mo bitaw to hinungdan dito sa sulat ni Daniel nga si Shadrach, Meshach, Abednego pagtanaw nila sa kalayo, imbis tulura sila nahimumupat. Kay nga naman nakauban nila ang Dios. Tingunan na nakita sa mga tao na isulat yun na muna nga di taangay mahadlok kung kita nangalagad sa tinuod nga Diyos. Kung kita nang musulot ta sa iyang kingharian aron way maka kuha nato, way makabuntog kay ang kingharian sa Ginoo gamhanan na. Ang ika-7, matod pa niya, the kingdom that Medo Persia. Katong nakabuntog na sa Babylonia nga din ang Ginoo naghatag og little space. Katong giingon sa Isra nga ato ang gitun-a sa chapter 9, mapato ang chance sa mga tao sa Israelites. Naghatag sila og little space. Kadto wagto nahitabo or kadto nahitabo sa mga tao nga gihatagan nila, unya nangamatay lang gyapon sila. Katong pulunga sa Isra karon oni ang last warning sa Ginoo. Ginoo naghatag nato little space of mercy. Kanang little extended of kanang gitawag og kanang grace nga gi-extend niya ang mercy ug ang grace yang gitagaan tagamay lugar adin kung mahuman lang ning COVID mo na ni ato ang buhaton karon kay mao kani ang pang-revive sa ato alapod nga i-revive kaputan nga mga lagad kita sa Ginoo nga aron kining gitawag giingon ni Israel nga nakabuntog kang King Nebuchadnezzar nga nakabaton sila kagawasan na matod pa niya hatagan daw siya og lansan ya sa balaan dapit. Kapag mo sa nang lansan, buabot mo ta ng lansan. Tanang lansan nga diin, i-fix na niya ang pulong sa Ginoo.
kanang ma-fix na ba nga din ang tanan akong pagkabuhat ng simbahan tungod anang pulong. Maranang ano ni Anita dili. Kay hapit na mabalik ang Ginoo, di ba? Kay nangandam ta. Mo na ang fix nga pulong giingon sa Ginoo. Daghan pa yung mga fix nga pulong sa Ginoo nga di iyang ilang sa katao. Nga di naron dili nakabawala ba? Wala na dapit mo nang giingon dito sa Daniel o sa Revelation ang nagbuhat ug matarong papadayunan na siya. Ang nagbalaan papadayunan na sila. Gabot na pasabot nga i-fix nga na diya sa holy place sa lugar sa simbahan sa Ginoo. Magpadayon ta pagbuhat ug matarong. Managingon nga kung ikaw nagsimba ayaw na gyud absent. Kung wa pa man aghatag sa Ginoo ng time kay napon tay mga kauban wa kanit din pero ang Ginoo sa tinuod lang wa pa man naglukat nato. Mo na